Actually kaganina unta na schedule with the regional director sa ato ang PNP no. Wala lang siya nakatunga kay naa siya emergency meeting, ipatawag daw siya. So of course work together sa mga kapulisan and atong panawagan sa atong mga ginikanan nga i-monitor mo magsugod magina sa balay no. Ang role sa ginikanan paingon sa anak pag-monitor kung sabay aktibidades sa atong mga estudyante karon. And of course, since second home man ang school, so ang eskwelahan atong panghugtan gayud gihapon ang pag-monitor sa mga estudyante atong mga maestra ang security nga na-assign og aside from that ang kapulisan, police visibility ug especially katong naay mga records nga angay nga tutukan nga adunay mga pulis nga kinahanglan makita diha sa atong mga eskwelahan. Okay, sa tanan natong mga estudyante ug sa ato ang mga ginikanan nga naminaw karon no, karon man gyud ang face-to-face classes first day sa face-to-face classes ato lang giyahan kanunay ang ato ang mga estudyante no nga maka-concentrate pud sila sa ilahang pagskwela atong suportahan kay kami sa city government kanunay gihimong prioridad ang programa sa edukasyon and ako lang pong i-update of course no ang ato ang scholarship program na anatay bag-o nga dawat nga 2,000 ka mga scholars no, we have a total of 8,000 city scholars. So sa 2016 makita nimo ang diferensya no pagsugod nato 700 karon na himo nag yung 8,000 ka scholars no. Eventually ang ato ang target mo increase pagyud na siya ang number of scholars. And then ang ato ang napud gihapon tay CDO-TVI which we're planning to expand sa barangay Kauswagan. And then kanidayon karon ang executive agenda sa ato ang mayor no ang pagtukod sa City College. Pero ato pagid ng pagastudyuhan og insakto kay dili ni basta-basta nga budget ang magasto sa ato ang syudad. And secondly ang pag-expand kaning pagdawat sa medical scholarship. Puhon target nato makasugod next school year no nga naa natay mga scholars nga magdoktor. So mo nang gitutukan gyapon. Mo nang ka-importante nga do nag-consultation sa mga experts no kay mahal ba ya ang tuition sa pagskwela og medicine. So salamat kaayo sa higayon nga natagaan kita og tsansa na madunggan sa atong mga kaigsuonan dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Thank you.